Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all. Kamingaw na gyud dinhi sa among bay. Mao na lang kani ang akong kinabuhi. Magsige na lang ko og paabot sa wa. Romero, mayo kay ni akat. Alice. Alice. Pasaylo ako. Justin! Pasaylo ako, Alice. Justin, mibalik ka. Oh, mibalik ko. Pero kay gusto na kong mupiha ni Mara. Unsa? Di na maayo ang dagan sa paghuna-una ni Mara. Tinuod ba kining nabati na ko, Justin? Gusto na ka mabalik na ako. Oh, mau ka na. Mau ka na ang gusto kong may tabo. Salamat. Salamat, Justin. Alice. Pagkadako sa nga kung nabuhat ni mo. Dako kid kayo. Ayaw na ka naghuna-una, Justin. Ang importante nga, nakapanghuna-una ka na kung unsay hustong buhaton o dili. Abi na ko nasuko gyapon ka na ko. Daan ko na ikaw ang gipasaylo, Justin. Sa adlaw nga may biya ka na ako, nag-ampo na kung daan sa Ginoo. Nga iya ka lang untang ibalik na ako. Unsa naman kaya gibuhat sa panuway na Justin? Kinahanglang may bawaan ako kung unsa kay ang plano. Pero dili pa ko mahimong magpaila nila kung kinsakit ko. Kinahanglang barukan ko ng akong pagkakafi. Kuwang pa ang kaguliyang nga ilang gipatik karon. Si Ate Alice lang ang kinahanglang ako maprotektahan gikan sa mga panuway. Oh, si Mara. Hello? Katiyain ka. Oh, Mara, nagilak ka. Hain si Justin. Huwag ko kaibaw. Huwa pa siya mo na sa beach house. Kati, eri ako sa hospital. Iburan ako pabuang. Kalma lang, okay? Sige, umuha na ko. Abi na ko nasuko kapag ayaw na ko. Mahal ta ka, Justin. Mahal ta ka. Ug bisan unsa pa kadako sa imong sana ko. Andam ka na ako pa sa iluon. Salamat. Oh, pero si Romero, basig nasuko siya nga mibalik ko nimo. Dili magkabuot si Romero sa akong buhaton sa akong kinabuhi, Justin. Ako kining kinabuhi. Salamat. Magsugod kita og bag-ong kinabuhi, Justin. Pero kinahanglang mahana una sa kong kinabuhi si Mara. O ikaw lang ang makatapang na ko, Alice. Tungod kay legal ko ikaw ang asawa. Ha? Ipakita ta kang Mara nga nagkaulit na kita. Oo. Ayaw ka pala ka. Dako na kayong sana ko si Mara. Gani, nahibaw ko. Nga gusto ko niyang patyon. Oh. Ha? Justin, sa dili pa nato kalimtan ang nangagi. May ipangutana ko nimo. Unsa ka na?
Nahibaw ka ba nga si Mara ang misa ka dinhi sa bahay o gibunalan ko og kahoy? Ha? Inyo ba kining plano ni Mara nga patsyon ko? Dili. Dili, Alice. O ako'y kalibutan sa gibuhat ni Mara. Pero, nga nung nahibaw man ka nga si Mara ang misa ka din eh. Tungod sa iyang perfume, Unsa? mahalon og dili ordinaryo ang pahumot ni Miss Mara. Mao nga nagkasiguro ko nga siya ang misa ka dinhi aron patsyon ko. Opo. Mo ba? Akong gisa kang imong asawa. O gibunalan akong kahoy. Unsa? Mara? Naglagot-magod ko. Nanulisod papason si Alice sa itong kinabuhi. Mao nga ako ni gisa ka sa inyo. Nailhan ka ba niya? Wa tingali. O ako'y kalibutan sa gibuhat ni Mara, Alice. Ay, usahay doon na siya buhaton nga makurat na lang ko. Pareha sa Sa unsa? pagsuhol niya kan Jerome. Aron mo gawas nga imong kapit. Unsa? Wa ko'y labot ni Alice. Nakurat na lang ko sa dihang mipauli ko sa kumbay. Ug iya kong gisultihan nga iyan ang kipalaya si Jerome. Kung mao ka na, tininuod ang imong kasuko nga nakakita ka na ako og ni Jerome sa ibabaw sa atong kama. Natural. Asawa ta ka. Ug dako kay ning insulto sa kong pagabana nga makita nga kong asawa nga may kadugalaing. Pagkadautan gid ay ni Mara. Mao na. Mao nga tabangi ko. Nga makalingkawas gid kaniya. Abi ni mo, Alice. Dogay na unta kong mubalik ni mo. Pero si Marang nakapugong. Magsigi sig bahad. Nga may dautan ko nung mahitabo na tong tanan kung biyahaan ako siya. Ingon ni anak ka desperada si Mara. Oo, way kabutangan siya kabaldita. Nagbahay ko nga nung nagpatintal ko niya. Lahi si Mara subang babae. Usa kinalang mag-amping ta. Justin, ayaw ka balaka. Tabangan na itong sulbad ang imong problema kang Mara. Ang importante, may pauli ka na. Ug magsugod kita og bag-ong kinabuhi. Salamat, Alice. Salamat. Salamat sa imong pagdawat na balik. Isaad ako ni mo. Nga dili na kita magkabuhat. Mara? Mara, Maayo kini ka na. unsa may gisulti sa doktor? Unsa may imong sakit? Wa ko'y sakit. Unsa? Imposible nga wa kay sakit. Nakuyapan gud ka. Wa ko'y sakit. Kay mabdos lang ko. Unsa? Mabdos ka? Mao ka na. Mabdos ko sa anak ni Justin. O niya, may biya na hinuon siya na ako. Panuway siya. Malas lang sila. Apil na iyang asawa. Kung tinuod man nga mabalik siya kang Alice. Ngano? Unsa may buhaton nimo? Basta, magmahay silang duha. Ay, kapugat pa na imong problema, uy. Mabdos ka, unya. Magsige pagiglakaw-lakaw si Justin. Paita na ini makauyab tagminyo, no? Nailad ko ni Justin. Ug apilis nang ilad na ako, si Alice. Unsa may labot siyang asawa sa pagpangilad ni Justin nimo? Silang duha ang mihimog sikreto silang kami niyon. Si Alice, wag gid mo sulting asawa siya ni Justin. Og tungod ini, sa daan sab siya og angay siya pabayron. Unsa may plano nimo? Basta, magmahay silang duha. Ana, sige, kaon og maayo. Itong gilid ko na. Kaon og maayo. Kinalamot tambo ka og gamay. Oo. May hugok ito ko. Karon nga mi pauli ka na. Magsugod ta sa uno. Unya, patambukon ta ka. Sige. Sige, kaon pa. Niya pa. Ah. Kinsa ka istorya na mo, te?
Justin? Ano niya sa ka? Romero, ayaw ha? Ayaw. Sa'yo. Ibaging na naman di ka. Na di na ako gusto makita ni mo. Alice, sapta si Romero. Ikay tubag mo kung ano niya ka. May pauli na siya nako, Romero. Unsa? Pero ano man, te? Human sa tanan niyang pagpasakit ni mo. Gusto niyo kang sakit sa lawas, ha? Kalma lang, Romero. Di mo nagkalma rin. Tungod kay dako kay kang sa niya di Alice, Justin. Bay, Romero. Kuan, kanang kalimtan naman na to ang akong sa unang panahon. Katagil kong higayon nga magbago, Romero. Ah! Di na kamusta, Justin, oy! Gigamahan na sa yawa ang imutok! Wa kay atay o kasing-kasing abay, Justin! Hoy! Yayas karon dayon din ni samta nagkapugong pa ko sa akong mga kuko! Hosto na, Romero. Pati Alice! Imo kong kasingkahan, eh! Oh. Tuhod kay dili ka makabuot sa akong kinabuhi, Romero. Gidawat ko na pagbalik ang akong bana. Ugwa na'y makapausab pa ni ana. Pati Alice! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!